Di mo nagikan ning sa paabos kana. Asa nagikan? Gikan pala sa Dito ning kato bukid sa Lusaran. bukid sa Lusaran no. Kay ang Lusaran giharas pud ang ilaha dito. Mao ni sumpaya sa kuno. May ang tagaan dito kay dami diri. Di marag mao na kana nanulog mao na sila. Kana oh. Tapos karang patay diri. Kani Dugay ng piro diri karang patay. lagi mao gid. Mo gi ilang ingon nga kanang sukad-sukad mga kuan ko no mga Tutubigaw yun. dosi kuno ka bahaan. Wala gyud kuno ni sakta nga ingay. Bagyo lagi diri. Dito kada kong tubig. Oh. Pero karon grabe no. Purag gitingog. Puro tignan balay ra tubangan daghang mga balay na. Kana lagi mga semento nga kanang hibilin ni mga semento mao na. Kuha na lang mga flooring na lang nabilin.